today. Almighty, We need ever-living your God, peace by and whose gift tranquility, we venerate in one an end to celebration discord. the Give us merits of all strength the and saints. compassion to Bestow on understand us, each we other. pray, Give us the through the trust and prayers of patience so we many need to live together intercessors, peacefully. an abundance of the Grant that through the reconciliation with you, for which we earnestly long, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, ang imong gahom nagpakatao kanamo. Ang imong pag-atiman nagiya sa among mga kinabuhi, ug pinaagi sa imong sugo nibalik kami sa abo. Ginoo, kadtong mga nangamatay na nabuhi pag-usab diya sa imong presensya. Ang ilang kinabuhi na bag-o apan wala matapos. Nagampo ako diha sa paglaom alang sa akong banay. Mga parente ug mga higala, ug alang sa tanan ng mga nangamatay na ikaw lamang ang nakaila. Uban ni Kristo, kinsa namatay ug karon buhi. Magmaya unta sila diha sa imong gingharian. Diin ang tanan namong luha mapahiran. Hiusaha kami pag-usab diha sa usa ka banay, sa pag-awit sa imong pagdaig sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.
Kitang tanan muingon, sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo isip usa ka Kristohanong katilingban. Malipayon kita karon nagkahiusa sa pagsaulog nining kapistahan sa tanan nga mga santos, mga nailhan nato ug wala nailhan nato. Ang atong mga igsuon nga diin na angkon nila ang mahimayaong kinabuhi dito sa langit. O kining kapistahan magpahinumdum kanato nga una sa tanan, gitawag kita sa kinabuhi nga balaan. Sama nga ang atong Dios nga Amahan, balaan. O garon maandam kita sa pagsaulog dining atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Singa mahinul solo isali no kalo Gloria in excelsis Deo.
Magampo kita. Dios na tunay magahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang madalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong nanghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangaman ining daghang mga santos. Kini mong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kadimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga gihatagan sa Dios o gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Miingon siya, ayaw pasipadi ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang sulugoon sa Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako sa mga napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, gatusan ug kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay ug katawhan, o nagbarog sila sa tubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila pag-ingon, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat ka buhing binuhat. Unya nang hapa sila atubangan sa trono ug nisimba sa Dios ug niingon, Amen. Ang pagdayig, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog, iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangapana kanako ang usa sa mga pangulo. Kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti, ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti ug naggipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Palihog atong usbon, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iyang gipabarog diha sa kasubaan. Tubag, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot, walay sala, kansang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Tubag, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Makadawat siyag panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Tubag, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan.
Palandungan ninyo unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod niini, giisip kita mga anak sa Dios ug kitni matuod gayon. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal tong mga igsuon, kita karon mga anak sa Dios. Apan, wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayran nato mao, nga inigpadayag na ni Kristo may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayon. Ang tanan nga nagbaton ni ining paglauma diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Madausab kami. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang matinun-an ug gitudloan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kun bugal-bugalan og daog-daogon sa mga tawo ug butang-butangan sa talang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Gingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Makaigsunan ko diyan ni Kristo ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Can we greet each other good morning? Inanyong tapad, good morning. Karong adlaw usa ka espesyal nga adlaw alang kanatong tanan. Isip simbahan, isip katawhan sa Dios. Tungod kay kining adlaw maisip nato nga festa sa tanang festa sa mga santos. Tungod kay dili lang usa ka santos ang atong hatagan karon og pagsaulog, kundi ang tanang mga santos, mga igsuon nato nga mga santos, labot na ni ana ang dili famous, ang wala nato na ilhi. Bot ipasabot, dili lang si San Nicolas, si San Antonio, ang mga santos atong gisaulog, kundili
tanan atong gihandom o gisaulog ang kapistahan nila karon. Ang November 1 mao ang adlaw sa pagsaulog nato sa pangilin or festa sa tanang mga santos. Mao nga una sa tanan, ang November 1 dili kini abat-abat, dili kini panahon sa demonyo, kundi panahon kini nga atong hinumduman ang atong mga igsoon nga mga santos nga taliwala sa ilang mga kahuyangan o kakulangan, naningkamot sila sa pagkinabuhi nga balaan. Mao na nga usahay natay sayop nga panglantaw o pagpanabot ni ining mingunta Halloween. Kay ang atong gitudlo sa mga bata, labi na sa mga eskwelahan, mag-costume dayon og katong naisungayan, magbuling-buling dayong nawong, dayong pataod-taod og bangkil, dayong manghadlok-hadlok, dili og sayop kana nga pagpanabot nato sa Halloween. Kay ang pulong Halloween gikan kana sa pulong nga halos. Kung ang santos, ang imahe sa santos sa iyang ulo na ay lingin, munay halos. But pasabot anang Halloween is the evening of the saints, the evening of the holy people. Mao nga kita nga nakasabot ni ini, dili nato tudluan ang mga bata, dili nato kada gani silang tudluan nga ang panahon sa Halloween abat-abat. Kay magmaya man ang Satanas, magmaya ang demonyo, mingon ang demonyo, inyo kung gisaulog. No? Mao bitaw nga mo resulta sa mga bata, daghan nga gitawag og maposes, daghan mayawaan. Tungod kay ato man gipadak-an ang mga butang nga sayop, atong gihatagag pagtagad ang demonyo o yawanon nga mga buhat. Shooter. Supo sa mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, anindot in the right perspective atong masabtan kining nga selebrasyon. Tungod kay importante para kini sa atong pagtuo. At ako sa hunungon kadot ha. So mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, si kinsa man ay ang mga santos, mao kini ang pangutana, ug unsa man ay ang buhaton para masantos. Sumala ni Pope Francis, ang mga santos dili mga tawo nga superman. Sila mga tawo nga nahigugma sa Dios, sama kanato, sa tibok nila nga kasing-kasing, diha sa ilang adlaw-adlaw nga ordinaryo nga kasinatian, ug sa ingon, ang Dios nga ilang gigugma, ilang gipaambit sa uban nga puno sa kalipay. Saints are sinners just like us, who tried their best to do God's will and to do good to others. Ang atong ebanghelyo nga nadungog karon mao ang ebanghelyo kabahin sa bungtod sa kabulahanan or Sermon of the Mount. Nga pinaagi nining ebanghelyo ha, giyatagan kita niya og ideya sa pagpuyo nga balaan og bulahan at tubangan sa Dios.
Unsaon man pagpuyo nato nga mahimo kitang bulahan o balaan at tubangan sa Dios. Sumala pa sa Ebanghelyo nga atong nadungog, bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Dios. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingarian sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Pinaagi ni ining Ebanghelyo nga nadungog nato ang Ebanghelyo sa bungtod sa kabulahanan. Gipahinumduman kita on how to become blessed, on how to become holy. Unsaon nato pagpuyo ang kinabuhi nga balaan. Bulahan katong magpaubos kay sila sa katapusan pagagantihan sa Ginoo. Unsa man ang papel sa mga santos kanato in this Christian community nga atong gipuy-an. Unsa man ang role sa mga santos para kanato. Sila ang modelo sa atong pagtuo. They are heroes of our faith. Mao gani mangutana ang mga laing reliyon ngano gud na ay mga imahe ang mga santos, ngano gud mong mga Katoliko na aman mo'y dagang mga gipangbutang nga ribulto. Kay ang mga santos gi-consider nato nga heroes of our faith. Modelo sa atong pagtuo. Kung si Jose Rizal atong gibutangan og imahe diha sa Rizal Park, nagbarog siya diha, gipatindog siya diha, walay lihok-lihok. Tungod kay aktong gi-recognize nga si Jose Rizal usa sa mga heroes of our nation, tungod kay pinaagi kaniya, nakatampo siya nga makabaton kita gawas nun nga nasod nga Pilipinhon. We consider in our faith also mga santos as heroes of our faith. Mo na nga ato silang gipamutangan og mga images for us to remember nga naay mga igsuon natong santos nga niningkamot nga mahimong balaan ni ining Kristohanong kinabuhi. Pinaagi nila madasig unta kita sa pagpaningkamot sa pagpuyo nga balaan. Diha sa basahon sa gipadayag or the book of Revelation, chapter 8 verse 3 to 4 or verses 3 to 4 nag-ingon, nagkanayon nga ang mga santos nagampo kanato ug ang ilang nga pag-ampo sa makini sa mahumot nga insenso para sa Dios. That is why we ask their intercessions. Mingon man ang laing reliyon ay direct to God man na. Mingon man sila nga direct to God asa makitaan sa balaan nga kasulatan nga moagitag mga santos. Unsa man day ning giingon sa book of Revelation chapter 8 verse 3 to 4. Wala nila basaha kay dili man pabor sa ilahang doktrina. Mao nang mga Katoliko nga duwa po'y basa-basag Biblia dayong kasalaban sa laing reliyon mamuak nag mga santos. Unya pagkamatay magpalubong sa Katoliko, dili ba? Mao na dali rang mauwat. Kay wa man po'y basa-basa. Mamemoraysan ra og mga bersikulo diri. Mamemoraysan ra og usa ka tawo ministro nga pag 10 months ra nga pagtuon. Dayong kadani, dayong balhin, pamuak sa mga santos, wala gani gabae. Dayon manaot dayon sa Katoliko nga pagtulunan. Pagkamatay, mingon palubong me, kay pa-insenso me, pabindita me. Oh, mo na. So, unsa may
papel sa mga santos. They help us in our prayers. Klaro kayo na sa balaan nga kasulatan nga ang ilang mga pag-ampo sama kini sa mahumot nga insenso ngadto sa Dios. Nga sa ato pa ang atong igsuon nga naangkon ang mahimayaong kinabuhi sa langit, mutabang kanato diha sa pag-ampo. And there is no such thing as direct to God. Kung atong nantawon ang balaan nga kasulatan, ang atong Ginoo mipili sama ni Moises, sama ni David, sama ni Abraham. Wala siya ni communicate direct sa tao, ni agi siya og iyang gipili na asay pinili nga mga katawhan nga iyang ipadala sa iyang katawhan. Mo nang miun ko walay direct to God. Wala na tao ang Ginoo nga diretso ra ni agi siya sa pamilya ni Maria ug ni Jose. Mao ganing nagpakatawo siya diha sa usa ka inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Kay kung direct pa siya, diditso ra siya tungha, giluwas ang iyang tanan. Apan ni agi siya og mga tawo nga iyang pinili aron makasabot kita sa misteryo sa kaluwasan nga iyang gipadayag. Muna nga kung karon daghan ra barong mga preachers makadungog mo sa radyo, birahaning atong pagsalulog ng November 1 and 2 kining sa mga santos o sa mga patay na kung wala tay insaktong pundasyon ni ini mamalhin gyud tag laing reliyon. Pero kung makasabot kita, anindot kaayo ang papel sa mga santos ni ining Kristohanong kinabuhi tungod kay ang ilang pagkatawo magdasig kanato nga magkinabuhi kita usab sa kinabuhi nga balaan. Kung kaya ni San Isidro Labrador isip mang-uuma nga mahimong kinabuhi nga balaan ngano mang dili kaya nato. Kung kaya ni San Antonio de Padua nga magkinabuhi og balaan ngano mang dili kaya nato. Kung kaya ni San Pedro kalungsod usa ka batan-on nga magkinabuhi nga balaan ngano man dili nato kaya. Ang papel sa mga santos magdasig kanato nga taliwala sa atong pagkamakasasala, taliwala sa atong mga kahuyangan ni ining kalibutana, pero makaya di ay inubanan sa grasya sa Dios nga magkinabuhi kita sa kinabuhi nga balaan ug sa katapusan maangko nato ang kinabuhi nga mahimayaon dito sa langit. Muna nga ang pagsaulog nato sa November 1, ang adlaw sa mga santos dili ni kahadlukan tungod kay sa pagbiya nato ni ining kalibutana gisaaran kitag mahimayaong kinabuhi dito sa langit. Ang kinabuhi nga mahimayaon dito sa langit dili kahadlukan. Mabitaw nga at the end, we will have a glorified life, a glorified body. Mao na nga, kung mayunta mahiusa kita sa Ginoo, dili kita mahimong mga abat, dili kita mahimong mga demonyo, dili mga bati ang atong nawong, kundili sa paghiusa nato sa Ginoo, maangko nato ang kasanag o kahimayaan sa kinabuhi. That is the foretaste. Kung unsa may panagway nga naa ka sa langit. Remember that transfiguration? Mao katoy pasilip, palikli sa umaabot nga kinabuhi. Katubang ang atong Ginoong Hesus ba nisanag siya. The mystery of the transfiguration dito sa Mount Tabor. Nga nakakita ang iyang mga tinun-an nga nausab ang panagway sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang atong padulngan, mao kana ang saad sa atong Ginoo nga kun magkinabuhi kita kuyog kaniya kung atong angkunon siya
iyang saad kanato nga pagagantihan kita niyang tanan sa mahimayaong kinabuhi didto sa langit. Ang hagit kanatong tanan nining kapistahan sa mga santos nga mahimo unta kitang balaan sama nga ang atong Dios nga Amahan balaan. To be holy just like our Father in heaven is holy. So mga kaigsunan ko diha ni Kristo, happy All Saints Day to all of us. Dili happy Abat-Abat Day, kundi happy All Saints Day. Karong adlaw maning kamuta nga balaan nato ang atong kinabuhi. Asa ta musugod kita sa ebanghelyo nga atong nadungog. Bulahan ang mapaubsanon, bulahan ang putli nga kasing-kasing kay makakita sa Ginoo. So where do we start? We start from what we hear in our gospel. Maningkamot kita nga balaan nato ang atong kinabuhi karon adlaw ug sa umaabot. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Kitang tanan moingon, nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahan nga magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa man sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kaniya sa mahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matayo og gilubong. Sa ikatulong nga adlaw na banaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa mahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mabuhi ug sa maminatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong manghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta, hiusahon ta ang atong pag-ampo ngadto sa mga pag-ampo sa tanang santo sa langit alang sa panginahanglan sa tanan nga katawhan, ug mingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, malipayong inahan sa bagang panon sa mga santos, magdala sa tananiyang mga anak, ngadto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang tawo nga maayog kabubuton, makadawat sa tinuod nga kinabuhi ug sa tiunay nga kalinaw tungod sa dugo ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug banghutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo
o paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanan nga nangamatay diha sa pagtuo, makadangat na sa langit nung puloy-anan aron didto magsudong sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa kasantos ug grasya, gihalad namo ang among mga pangalyupo uban sa mga pag-ampo ni Maria ug sa tanang mga santos. Masaligon sa imong kaluoy, nga imong gipadayag diha sa kinabuhi sa mga santos. Himo nga kami nga takos sa pagdawat sa imong mga grasya, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kahimot-i o Ginoo kining mga gasa nga among gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos o gitugot nga sila among gituhuan nga naa sa dili kadudua ang kinabuhi sa walay katapusang himaya. Magatagad usab unta sa among kaluwasan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kami. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunay magahom sa tanan. Angay matarong gayud nga mapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay mong kaming gitugutan karong adlaw, pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan, ang langitong Jerusalem, di nahugpong sa among kaigsuunan, nagadayeg na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong ni ining maong syudad, nagalaksi kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo. Nagmalipayon kami tungod sa imaya nga naangkon, dining halangdon mga sakop sa simbahan, ug sa ingon, ni anang imong gihatag ang mga panabang ug panag-ingnan alang sa among kahuyang, ug busa, uban sa ilang mga panon ug sa mga anghel, nagaday kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos dining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panyapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo o galang sa tanang mga tawo aron ang masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kaloy sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, ilabi na katong among gihinumduman karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy, dad-as silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon o gamay ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, dihatag na kanimo magahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gabito ng pagampo nga gitudlo kanato sa atong Ginoong manunubos.
Mangayo kami kadimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Ginoong Jesucristo nangiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiutsa, ikaw nga buhi hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kini maong atong Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawaktang sa mga sala sa tibuok kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang lagitnong bangkete. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. Nagasimba kami kanimo o Dios ang kahibulungan ug ulusahong santos diha sa tanan nimong mahasantos. Og nangamuyo kami nga tungod sa imong grasya, kami nagtinguha sa pagkasantos diha sa kapuno sa imong gugma. Makatabok gikan ining kananan sa mga magpapanaw nganha sa bangkete sa puloy-an ng langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita usa ka amah namo, usa ka magimaya ka Maria, o usa ka himaya sa amahan, alang sa kapahulayang dayon sa kalag sa atong maigsuon nga nangamatay. Busa mingon kita, amahan namo nakasalangit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, yun na pasaylo kami sa nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa panulay, hinunual luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka si grasya, ang Ginoo manaag kanimo, bulahan ka sa wambayng nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming masala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa silugyan karon sige hapon hangtod sa kahaptunan. Pahulay nga dayon ihatag kanila og Ginoo. Ug ang imong kahayag mudan agunta kanila hangtod sa kahaptunan. Ang Ginoo manaag kaninyo. Now, sa Og manalangin kadinyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Pater de celis Deus, miserere nobis, Filii Redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis,
Sancta Trinitas Unus Deus, miserere Patris, Sancta Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitris, ora pro nobis, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis, Sancti Michael, Gabriel et Raphael, ora pro nobis, omnes sancti angeli, ora pro nobis, Sancte Abraham, ora pro nobis, Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis, Sancte Iosef, ora pro nobis, omnes sancte patriarcha et prophete, ora pro nobis, Sancte Petri et Paule, ora pro nobis, Sancte Andrea, ora pro nobis, Sancti Ioannes et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Thomas, ora pro nobis, Sancti Philippe et Jacobe, ora pro nobis, Sancte Bartolomeo, ora pro nobis, Sancte Luca, ora pro nobis, Sancte Barnaba, ora pro nobis, omnes sancte apostoli, ora pro nobis, Sancte Marce, ora pro nobis, Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis, omnes sancti discipuli Domini, ora pro nobis, Sancte Stefane, ora pro nobis, Sancti Protomartires Romani, ora pro nobis, Sancte Ignati Antiochene, ora pro nobis, Sancte Polycarpe, ora pro nobis, Sancte Hippolyte, ora pro nobis, Sancti Justine et Apolloni, ora pro nobis, Sancte Laurensi, ora pro nobis, Sancte Tarsici, ora pro nobis, Sancte Cipriane, ora pro nobis, Sancte Sebastiane, ora pro nobis, Sancte Bonifati, ora pro nobis, Sancte Stanislae, ora pro nobis, Sancte Thomas, ora pro nobis, Sancte Ioannes et Thomas, ora pro nobis, Sancte Paule, ora pro nobis, Sancte Ioannes et Isaac, ora pro nobis, Sancte Petre, ora pro nobis, Sancte Carole, ora pro nobis, Sancte Perpetua et Felicita, ora pro nobis, Sancta Agnese, ora pro nobis, Sancta Cecilia, ora pro nobis, Sancta Eugenia,
Sancta Maria, omnes sancti martyres, Sancti Leo et Gregori, Sancte Ambrosi, Sancte Augustine, Sancti Basili et Gregori, Sancte Hieronyme, Sancte Athanasi, Sancte Ioannes Chrysostome, Sancte Martine, Sancte Patrici, Sancti Cyrille et Methodi, Sancte Francisce, Sancte Antoni, Sancti Benedicte et Bernarde, Sancti Francisce et Dominice, Sancte Thomas, Sancte Ignati, Sancte Francisce, Sancte Vincenti, Sancte Ioannes Maria, Sancte Filippe, Sancte Gaspar, Sancte Vincenti, Sancte Ioannes, Sancta Sabina, Sancta Marcella, Sancta Paula, Sancta Francisca, Sancta Catarina, Sancta Teresia Iesu, Sancta Rosa, omnes sancti et sancte Dei, propitios est, libera nos Domine, ab omni malo, libera nos Domine, a morte perpetua, libera nos Domine, per incarnationem tua, libera nos Domine, per sanctam resurrectionem tua, libera nos Domine, per effusione Spiritus Sancti, libera nos Domine, Christe Filii Dei vivi, miserere nobis, qui in mundum venisti, miserere nobis, qui mortem propter nos accepisti, miserere nobis, qui a mortuis resurrexisti,
Miserere nobis. Qui Spiritus Sancto in Apostolos misisti. Miserere nobis. Qui venturus es judicare vivos et mortuos. Miserere nobis. O nobis pars, te rogamus audimus. Ut ecclesiam tua sancta, egere conservare generis, te rogamus audimus. Ut omnes omnes ad evangelii lumen peducere generis, te rogamus audimus. Christe audimus, Christe audimus, Christe exaudimus, Christe exaudimus. Ainos Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Ainos Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Christe audimus, Christe audimus, Christe exaudimus, Christe exaudimus. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison.